Natantanan guys. Gikan na pod miss among sideline nato sa eskwelahan. Lakay daghan naman kuno harbisan na dari is papagabriles among taong sa mga harvest me pati sa among karabantos. Uy, kadaghan na bang bunga dari sa among karabantos. Wow, di ah. Karabantos is real. Ha? Daghan na uy. Grasyahan. No guys. Wow, igrantos ang daghan na jud bunga ni Japa. Kan Kana uy, dili kasi ko natang silanan. Pag amang kuan lukbati, yan apod. Ang taong jud ang daghan ng bunga. Na guys. Pag amang mais ning tutagas ning taon. Nang mower si Janjan. Ang mower si Janjan sa kuan, hapit naman nagkapistahan dere sa ang chapel. Nag-internet to guys. Ambot man na nag-internet. Uy, hala ang gupaha. Parang gwapuha ang mga taong. Maso. 30 kilo, 14 kilo no. Sa kuan. Oh, real guys, ang mong talong. Namiga dyan ni si Jaa at Salon. Nami sige siya. Makagwapa ka dyan. Rosaryo karon? Oh, mag-rosaryo ron te. Wala naman ko estudyante. Wala man mauli na lang to din yung kanong eleksyon. Hanag bunga eh. Nabot na sa siguro ni kuan. Pasilati wa pa. Harvest ako pa sa imong talong. Yes. Harvesting time. Yan nagamang na-harvest guys. Yeah, happy na puno ang planggana. Diya to pa mag-harvest pa mi sa mga karabantos to ah. Mo pa'y namunga pa no, do ka puno pa no. Oh, lamay dyan yung pakbit eh. Aman. Sumana, palija? Ha? Palija? Kung ano yung palija kay madaot rapon ni. Itom. Gamay pa na. Yan, nag-wifi. Uy, namunga na katang saging ah. Agamang banana, namunga na, daga, sulo kasipi. Naraya, tulo kasipi agat ang kuan. Muriya ga duha abot duha. Tagduha ta kasipi. Dala, lipayin tawag tag isa basta mahatda na magulay. Aman. Ang mga kuan, karabantos. Madi ada re, napit. Habog man. Harvesting time ang mga person. Karabantos ay daga nagbunga. Nagikuha ang palaya. Dapat dagang mga harvest nga talong, daghan buyag. Yes. Naka-harvest na may taong. Pilay mo te. Pila man ang palaya ko unto na lang na ang Palaya? palaya. Pilan pa nimo ang palaya? Okay. Na guys. Wala lang daghan na nimo kabasa. Kabasa. Opo. Apili ko po te. Nanawa man ka mag-ano na? Baligya, dagto. Diha man, nagmaligza man mi dana amang gideliver. Upo. Dapat yes. Matimbang ko tengah kilo. Lami ko ni siya isagol-sagol. Dili pa ni siya guan. Di pa. Di pa man ako. Palit sa ati kuan. Palit sa ati taong. Okay. Tip. Pan pa. Tapos talong na ako itong ara. Saha? Itong ara kay naapao. May Wait eh. tawag na din. Tengah ra gidja. Sakto jud tengah. Po kanin, pakapi ni. Tengah ra may sa Medyo kilo. man kada palit ko din hilabas. Mabainti ra na upo te. Ay, sila kay madaot. Di ba ako ano ko humok? Di man halina na mi kuan. Na halina na mi kanang taong guys. To kang ate 40 tanan plus 20 50. 50. 50 tanan te. Ako 60 tanan. Mukuan madaot na. 60 pesos. Tengah ra ka ate. Kandag pa na. Hilig sa dagko din. Para dagnaw dagko. Akong halo dan. Usaha na laman ti. Ay, yo, wala. Kaya rong kuan. Ako pa ba namita pero kung inis na ako pa bayar mo na wiko. Halak ka. Rentuhan dai ba magdugang ba ko? So nahalina na mi uguan. Bali isa ka kilo nga taong. Ay lami kay nag-harvest. Oh, na say pakapin, pakapinan. Ay kuan. Merkado asa ba na ni? Wa. Okay, nana.
20 pesos. Bastoy kang ate. Isa na ka kilo ang manghalin sa mga taong. Kisa pa tayo mapalit og taong. Di apay available. Pa. Katigiging taong upo sa din. Kusog sa uwan. Salamat ka sa Lord. Bunda kaguan. Wangay ka ni mabuwak mauwanan guys. Wangay pag umuwan kay makasaod mi. Okay, sa patoy mo palit tihag talong, da pa may talong darhe, da pa may taong darhe dia. O day day nay mo nga ron paliton. 2 ka kilo, so 2 siuri ka kilo, 2 ka kilo ni kapin. Kisa tudhay mo palit og taong na sunod adlaw na pud may harvest. Agarabantos na mo nahalin dia. Palit ni ate. Garabantos o palitan halin og taong pud, ya pud. Ibilin sa kay papa na tuan, grocery sa chapel. Ang sod sa uwan guys. Ha? Harvest kag duga? Ida pa man di ay daghan. Dini, nakadua kilo di bang ako na. Patlipin to. Ano timbangan? Tusod. Ya guys, na dugang og harvest. Palitin ko ng dini. Tilini. Maray man turon. Mga anday tanin jog buongon dia. Pakpak og buongon. Awas ubo. Kay na uso direct rang kasol. Mga antag buongon dia. Kapagabalikan dai dali dai. Tawa nis koan kanang naay buubo bitaw. Vitamin C man ni. Mga anta. Pe. O may kabuluntaryo kay ram bisiha ka jung adlaw. Ang na voluntaryo ang pud sa eskwelahan. Na voluntaryo ganas pa pag-Abril kaso wala mo ko ka video guys kay busy man ko dato sa ang. Pas-pasan ko ito ka kay. Ako pong isaway ka ban kara ako. Sa ramang usan sa kuan sila kabuok murag 4 or 5. 5 mo pa no. 5. 5 sa si papag-Abril mo ning kuan ning pungha. Muti na humana ha pro isa. At least sa humaniza to isagbot hangawaten nagkato na pud tong sunod. Garden. Walin sa mga bata. Pud lakim kay madal pagyunahan ni Jack kay sa nayhas. Hadlok ba na pang mga bata in taon. Pero na pa voluntaryo man no. Na. Anta. Vitamin C. Session na kana pre. Nami guys. May mo ari karon kay kuan sa taong. Palit ko no 2 ka kilo. May taong nga kay hamisun. Hamis ba? Kapon nahalinan man kapon nas na show nila to pans. Wow. Ah. Ipalit si Zani mo? Kapon. Oh, timbangan. Sabang sala. Kaabot ko mga kilo. 2 man ka kilo gid sa hangpa ang kuan. Kanang na ay taong. Hindi to maabot na pa dir. Ang daghana nagbuwak kaso gagmat aw kuan. Daghana bunga gagmatoy palaman. Eh magtimbang sa ko dari guys kay mo rin na aga pang mupalit. Duha ko no ka kilo ijahan. Kani timbangan og duha ba ni ka kilo. Kana junior guy. Uy. 1 ka kilo og tunga. Guys. Mura may giabot. Cuman na daghan. Kani sunod mga adlaw na daghan na. Kuan na ni karon guys, imbis 2 ka kilo ija wala man kaabot og duha. Kana ra. Agtura kayo na may lain. Palit man gahapon. Tulis ako pre. Duha po 2 ka kilo gahapon, o isa po 2 ka kilo gahapon no. Tunga man nila. Dagko to. Haro isa rag tunga. Kuwang og tunga. Nagagmay pa man dato. Nagmay pagbunga. Kudaghan ka adyo. Asa tayo mong gi-spray da? Nakalimutan ko tamalad do. Pular. Awa pa pular. Kung tatawad mo rin na to guys, atong tag-ijas kuan. Taong. So palit pa to upo. Mag-unbox ko, wala ko kakuha niya, gig. Mo man siya ka panguling guys, kana tuog man. Nahala, manguling ko na sa utro. Kanate, nanguling na. What's that? Wait, Skyflex. gusto ko yan niya. Wala ko Ay, nga. linggo. Ay, Mingo. Bingo. Dati, mo pa pag-unbox ni dati. Awa, mo pa isang pagpanguling. Awa, Wafilo. Napata. Pangbaon ni nila sa school, nilang tulo. Lagyan sa mga kantita. Thank you. Thank you, Pita. Thank you, Sleep.
Sweet. Papa. Lang. Tingnan mo sa wa ko ka-unbox ma kana. Kapog magud siya guys. Namata na po. Gali mo nga wala dahil. Tugo balik. Ay. Karon di nakakatugon. Kaya lami na magkatog. Wow, pagbar. Pachi board. Apa? Inom. Kuha na. Ano dia? Thank you, Tita Jo. Tanan na ka. Aning pangbaw nilang tulo. Ako'y Milo, milk. Nake. Thank you, Tita. Salamat eh. Request in taon siya. Magkuhan ko na siya. Muling. Eh, magkakapanguling. Mas nangagi. Kami man dos kuya kinki ng uling. Thank you. Salamat kaayo. God bless. Yummy. Yummy. Happy yarn? Balik, hindi kayo kita sila. Ha? Wala ka meron guys. Kaya magkuha may guhot. Para sa Yummy. kuha ni kuya. So may uhot dito sa galingan. So kami makuha. Kaya si kuya to nang fertilizer. Ang manure. Ang was ko igal og manure. So kami mo manguha ron og uhot. Kaya para ibutang sa isang garden sa kuan TVE subject nila. Happy yarn. So naman namig labha. Tuwag mang naman labhan. Hay-hay lang tao kung mga labhan guys. Thank you, Lord. Diyan na Miss Mercado guys. Napaprint ko sa plug sa Singapore. Padang, iruduwa na hindi. Tiyaw. Saman. Taong. Diya, nagkuhan po ko dari guys. Mau gamitan ni Kuya Gail. Diya, mo dito sa miros papagabril datos. Kuhan nga makuha may tahap para dadaan ni just isang major sa TBE. Daghang kuhan to anang nguha pud siya og kuhan manure. Busy ka adjust Kuya Gail ron. Mangi kuhanan karon mahuman ni siya. Manguha sa mi kuhan guys, manguha sa mi og tahap. Dama nang ihatodaan sa eskwelahan. Nagtagaan. So karon nagtahap dito. Galingan. Hoy! Landex. Alicia. Anniversary dari spawn guys. Alicia karon. Naghanag tao ato sa gym. Iya, anak Robin. Kuan na yung mga artista dari. Philip Salvador, Ruben Padilla, na si Sara Duterte, gatong Vice President Sara Duterte, na dari guys, Alicia. Dari may mga tahap. Mga sabi dari tahap. Guys. Pakpak sa humay. Okay. Amang kuanon karon his project nila Kuya Gail. One sack of kuan tahop. Kapa. Ganahan ko dali magduwa-duwa pa yan eh. Pagdadua sa sabon-sablig lang. Kami dadas ko ang buhi ko. Yan one sack of tahop. Isa kasako nga tahop. Nja. Isa kasako nga manure og usok para nis isang garden. Silahan ko ang guys major ni kuya. Yan na guys, naghatid Miss Papa Gabriel. Hamang-iun naghatid. Kaya di man kadaugs. Ano yung pagaling? Ano yung bigas? Yeah. Kaya ug maag kuan manure na pud og katong usok karon di na magkalamalisod si kuya ni kalunis. Ahang para nis isang garden ni kuya. Kaya dari mag eskwelahan guys na kuan na garden ag mga bata tanan. Kana upuhan na diha upuhan area. Kuan kanang nakuha naman ko siya guys na tickbook mo na nga ano na ay kinahanglan jud nga mananum. Kadir no ako na pud pasan pa be. Ura. Ya, ang tabag apa ni keputusan na. Tiaw. Gandra ko bugat na katong tayo mo to nja. Grabe. Tengah ta. Pura man. Nagro nila kuya da na manggo.
sa mango room. Naso nagitrabaho dani. Mazuro ni hatid guys kayo itaw baduman. Danan may sa una nagkuan katong trabaho mi stupad guys. Naghana naman day room dani. Kana. Dani naguna mi dani pa. Naman dani alaga nga baboy kay kanibitang major. Ang major nila sa kuya gail sa plant. Na magkuan pa alima pud og baboy pa. Nagalima po sila na baboy na. Tagas mo simod may tagmun. Minaguna katong nagkuan mi stupad dani sa dadto. Nag-video man po ko dato guys katong sa gusto pa dito. Dani siguro nga area dapit ka gail. Dani dapit nga area. So dia dari guys ag kuan ni Kuya Gail. Usa danis kuan kay di na nag-izaha dani. So mo ni izahang ibutang kaning uhotog kanang naay manure. So magdaman sila og manure. So yatad pa to na mo izang manure og usok. Mato na mi guys kay humanamig hatod do nagkawang kuya to. Alam sila mag-plant dan na. Nice, uy. Wow, pagkalami sa sikwa guys na. Sikwa is real, depod. Wow, kanindot sa sikwa guys. Oh. Sikwa. Ihas nga baboy guys na. Hala. Budik. Ihas. Mari sa koan guys, baboy nga ihas. Budik-dik, mga black. Mo ni mga Bisaya guys. O di, mau lagi. Budik, hala na day nga ni nga kuan. Karon pa ko kita guys, ikad. Nga ni nga baboy ba? Ihas. Lagi. Baboy ihas na guys. Tag-asi sa kazog si Mood. Murag kuan. Minyat. Ito na guys. Balik kami sa makatadbis manure o gusok. Parang wala si Jay. Kung ano nun. Kataronan ini kalunis. Inipis pa pag-April. Naghan na nag-room pa no. So naghang nakinamduman. Dani ra. Dani. Porter. Jawa pa ning uban. Naghan na puno eh. Dani dito. Kantin dani. Isang mga boss mo. Nindot. Flowers. Nakita na magay kaso eskwelahan dari guys. Sa tickbook. Tickbook na ba ni? Technical vocational high school. Oh. Ayaw mo ito buka. Balikan. Dadto 11. Dadto nga ka ng area 11 o 12 pa dadto nga building. 11 and 12. Kanindot kaazo. Nindotas boka. Kapod. Wow. Ganahan ko si Jang flowers. Color. Ganahan ko si Jang color. Lig usok guys. Di ah. Tulo ka usok. Gayun. Tanamis manure. I guess. Manure og usok. Pwede as usok sa kapag-abran sa manure. Bugat. Bugat ka sa mga manure ron kay pang bunukan mas uwan. Basa ba? Oh, ang batay dong. Bugat na pa din. Kung sa kakao? Butan. Sige. Na, pag-abrin. Baadyo nung daan guys. Kamadyo ng... Hindi na makalisad-lisad. Dagamang estudyante. Ada na. Ukrahan dahil ka kuya. Yan na guys. Agkuhan ni kuya. So di na makalisad-lisad si Kuya Gail na ni Puhon. Hato na si Izahang kuan. Izahang garden. Nas na ukrahan. Kaya na naglumbay mag-ukrahan na. Na nag-izaha. So ito na may kahapon na. Kawanan na. Kawanan sa kalau kawanan nag-earth tapos sa pag-April guys na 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 na
Salamat sa Ginoo. Tuan na. Hatid na gazin na mo. Thank you, Lord. Dani fish pa na. Naligo ra ba jud mi dani sa una, guys. Na dani mi nangaligo sa mga classmates sa una aron naman samsam. May kay bo elementary pa ko pa. Ay pang badleng mis taga 4th year oy. Kaya ara man namang ara man namang samsam na, guys na. Pringles. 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 Mga tubig. Hindi po agas. Wala man ay po agas. Wala na mi. Kay ito na. Nahuman naman may og hatid. Human agad dyan may hatid, guys.